Karon nga kanunay gakasinitian ang daot nga panahon kung asa apektado ang tibok lalawigan sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro. Padayon sa pag-alerto ang buhatan sa Misamis Oriental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Niadtong Enero 16, 2021, may responde ang PDRRMO man gimando ni Governor Bambi Imano nga tabangan ng mga residente sa sitio Kalakala, Barangay Makasandig. Dihang miaksyon og saka ang tubig sa Cagayan de Oro River tungod sa walay undang nga pagulan. Matod ni Misamis Oriental PDRRMO Head Fernando D. nga andam og naka-standby ang Misamis Oriental PDRRMO alang sa posible nga mga emergency rescue operations aron matabangan ang mga barangay nga apektado sa pagsaka sa tubig, labi na kadtong anaa daplin sa kasubaan na Nimuyo. Adunay duha ka grupo ang miresponde sa bahin sa Barangay Carmen ug Barangay Makasandig, samtang dunay usa ka sakyanan ang nag-standby aron makatabang sa uban grupo. Anaa sab sakyanan nga nag-roving aron maniid sa mga lugar kung asa posible nga mosaka ang tubig. Nakaandam sab ang laing sakyanan sa Kapitolyo kung aduna man magparesponde. Hangyo ni Governor Bambi karon nga nasinatian ang mga pag-ulan nga i-report ang sitwasyon sa ilang kabaranggayan aron ang buhatan sa PDRRMO paspas nga makatabang og makaresponde ug masiguro ang kaluwasan sa katawhan sa lalawigan batok sa bisan unsa nga mga katalagman. Ako si Lambo Mark Sanchez, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.